and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Sando. Sando. Mahal ko kayo ikaw, Moana. Mahal ko kayo ikaw. Sando. Moana. Sando. Moana. Sando. Sando. Sando, sige na. Lakaw na. Lakaw na. Lakaw na. Lakaw na. Kapit ko mahugda. May ganit, hindi kakapyot ko. Unggoy yun, mangguka. Unggoy tisoy. Unggoy gwapo. Sige na, kinaas na di siya. Moana, anak. Sige na, lakaw na. Sige, musibat ako ha. Pero kadit. Kadit, kiss. Last kiss. Ang simod. Sige na, lakaw na. Moana. Bubuhali ko ha. Bye. Oops. Amiw. Sando. Ay, nakatog na tingali si Moana. Uy. Dad? Yes, Dad? Abi ko bag nakatog ka na? Paduong na gid unta, Dad, pero nabati na ko nga gisangpit ko nimo maong nibangon ko. Nga naman? Ugman lang tingali ta magsulti, ha? Nala, sige, pahuway na. Importante man ka na, Dad. Dili kayo. Pero ugma na. Ha? Sige, pahuway na. Okay, Dad. Sige. Ay. Gusto na akong makiksulti sa akong anak. Pero kipati ko ang kabalaka. Basig manain siya kanako. Ay, unsaon ko man kaasiyas pagsulti. Nga si Simeon ang iyang piliun ug mahalon. Naon sa mga Daddy Jimmy. Doon na siya gustong isulti na ko, pero murag na nagana siya. Unsa ka, ha? Siya na sana. Si Sando. Nga naman ko ay. Malipay ko kung manawag siya na ako. Hello? Thanks. Ha? Saan sa? Ganito o ka na ako. Sando. Salamat kayo mo, Ana. Maayo ang taog tinuod ang tanan. Tungod kini salig ko nimo. O, Mona. Tinuon ang tanan. O, yung ko magbinuong. Ug ang iyo lang nimo. Ipadayon ang imong pagkasilag na ako. Ha? Patuwa sila. Nga nasilag ka na ako. Aron sa ingon, masayran ko ang tinuon nga hinungdan. Kung nga nung nabuhat ka doon, step ka na ako. Dako ang akong pagduda. Kadunay kalabutan ni ini si Manoy Simeon. Unsa? Mao ka na. Nigduda gyud ko. Nga si Manoy Simeon ang mastermind ining tanan. Aron masilag ka kanako, Moana. Sando. Kini ko boss. Malipayon kay kag dagway do. Mura kag bag-ong gihilot og giplasan kag panyawalin bituil. Di ba? Hey! Gilok yung tutunan. Lagi. Lift to lift pag maayo. Kadiat. Bang jud kam not plus be. Hari lift to lift sa tang duha be. Hari. Si muta tali mo si Mod. Kasi dipilit diha ang kahumot sa ngabil mo na. Be, si muta tabi. Unsa? Uy, isi! Saan ka? Buhay na ako eh. Saan ka? Kaangaya ni mo na lips to lips mo na do. May kita sabi, lips to lips ang bayo. Pagawasin mo nila. Sure di ako eh. Bitabay.
Lips to lips, tarong katilaw sa kuslips si Buwana. Mani dapat ya si imong gabil gabi. Ana, amiw ka, amiw. Oh, amiyo. Kuto mo dyan ka ng amiyo dong, ha? Ayaw dyan baos dong, ha? Lamiam, lips to lips, Buwana, eh. Muro siya nakatuon og G-Detox. Ah, Lips to lips, tarong dali. Ari dong, katutulan ko na. Ari dong. Ha? Ari dong, bilan to na to, paimnog giling kay makatuog man to. Kanang di makatuog nga mag-lips to lips mo. Halain kayo, di ba? Ngayon na, be. Wow, wala nang ipanuhot imong lawas, oh. Ha? Tungod di sa panyawan nga imuhang plus panyawan ni limit uwil, tawa. Puyo na ba yun? Usap ka. Puyo, uy. Okay. Oh, hala. Ni ring ang cellphone do, ano ko kadungo ko, naon sama ka, eh. Kadit ha? Kinsa man na? Uy, hala. Si Buhana ang nanawag. Gimi nga, os pinakay kami. Hala ka niya. Oh, puyo na ha? Puyo lagi. Puyo na. Ah. Hello, Buhana. Asa karon? Kuyog bini bay butoy. Niya mi sa usa ka coffee shop dinhi sa Mactan. Nagpalayo mi sa syudad aron dili makita nilang Manoy Simeon og step. Maayo sad. Kadiyo Buhana. Do na kay tuyo na ko. Sos, klaro kay nagimingaw na nimo. Unsa to? Ha? Unsa to? Wa kining kadiyo ta. Unsa to? Kuan, manglakaw mi ni Steph karon. Mangandami para sa among paglarga sa Singapore. Unsa? Singapore? Oh, manawag ko ni mo niya gabi ha. Magkita ta. Magkita ta? Okay. Sige, magkita ta. Bye. Oy, Porvida, unsa na? Magkita mo? Madayon yun eh, karong gabi ang first fight ninyo. Unsa? First fight ba? Ha? Hilom, uy. Aplasan di kang panyawan daan. Iyon. Aplasan di kang... Katuna sa kong tutulan, eh. Katuli mo tutulan. Aplasan na panyawan mo tutulan doon. Aha? Maayo ka ni do. Ay, oo niya na. Kaniyat sa laban kong una. Laban, be! Tuloy pa sa plasang panyawan mo ko laban. Manlarga na sila Singapore. Ay, Ang sao ni mo anak, be. Kami bitay mo larga. Uy, ugme. unsa? Nakipay si Mion. Larga mi. Unsay ka mo? Oo, kami. Pero, wa lang pibaw as mga nga. Wala ko, hindi ko gustong pakuyugon min si Mion. Unsa? Ay lang sulti siya na, anong isulti na koronin mo ha? Ningon si Mion nga, ay lang mong kuyog. Sila rin bakasyon ng Singapore. Ay sulti ana ha? Bay, butoy. Bay. Kining, itugyan ko kanimo sumuha na nilang higayon. Hindi may pakuyugon! Uy, siguro kakuyog mami. Tugyan. Bay, kamo maka... Kami lagi hinoon, pero amot lang. Bay, bantay siya, bay, butoy. Bantay siya. Tingalig doon ay daw tang buhaton si Manoy Simeon Kakuyog kamuha ko. na. Oo, sige. Basta mo. Busa, bay, hangyo ko lang panalipdi siya, bay, butoy. Panalipdi si Muhana. Niyan ako sa kiingon ni Sendo nga fast food. Mayo sa dinig kay Mingaw. Hain ka siya. Niyan naman ko na siya nagpaabot na ako. Kinsinig nagmotor. Sakay na yun, Muhana! Sendo? O pa man siya mauli din ni Simeon. Ug matod pa ni Steph, ha? Nagpa-drop lang kuno siya sa uptown kay doon ay paliton. Og dili sad nako makontak ang iyang cellphone. Ambot hain ka ning anak dako. Ay, Okay ra, Sir Jamie. Hindi na lang kumulahos o gana niya. Tawagin na lang kung pabutan siya, okay? okay. Okay, Simeon. Nala, sige. Bye. Inmaday ni si Moana. Kanina pa kunong milagaw. Pero hangtod ron wa pa mauli. Usmo na kus pagtawag ang iyang cellphone. Basig makontak na. Okay ra ba ning lugar ha? Para nimo? Kanindot sa hangin. Kabugnaw nga ni dapat sa kong panit, oh. Aron di ka tugnawon. Niya.
Galbiha sa dalian na kagakus Ang. Itugnaw gud ka. Love you. Love you too. Katamis imong apil. Tamis gid na kay strawberry shake man akong giinom ganina. Mo ding naming strawberry. Sando. Buwana. Ngano? Anong nabuhat ni Steph na ako? Di ko makatuo nga makabuhat sa ini nako. Labi na sa tong relasyon. Best friend with me. Ug nasayod siya nga kalipay ta ka. Pero anong gusto man niyang gupon ang atong relasyon? Kaya usab, ang pirmi na kahasol sa kong nahuna. Kung anong gusto niyang gubon ng atong relasyon. Pero, usa lang nga akong gidudahan ini. Ilabinas gisulti ka na ako ni Bay Butoy. Kanihigugma ni mo, si Manoy Simeon. Oh. Tinuod ka na ibog ni mo si Manoy Simeon. Ug doon na siya plano nga ang kunon ka, buwana. Sando. Ug mausap kini. Mao kini ang karon ang akong kikapalakan. Ha? Nga tingali ug unsay buhaton ni Manoy Simeon. Aron makuha kaniya gikan ako. Ayaw ka bala ka, Sando. Dili ko niya makuha. Makuha man ko niya. Pero usa na kapatay. Buwana. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!